ka-adventure? Ay back my channel, Renato Kilato rin ka-adventure. Naukalan diri sa Barangay Corazon. Diri sa akong soke ka-adventure, diri maghatod ko diri og buwad matag sa usa ka semana kausa ka-adventure niya. Tapos si ma'am tapay gibuhat ka-adventure. Mato tatargad-tataod ug unsay buwad nga kuha ka-adventure. Ay ka-adventure mo na kinabuhi sa biyahidor ka-adventure. Karon tatar ka-adventure ating pamahaw na alas 9 na sa buntag ka-adventure. Sayo ko biyahe og buwad pero ang mga soke mabtanaw ka-adventure. Now karon sa Barangay Corazon ka-adventure, maghatod ko buwad ni ma'am tapos si ma'am tapay ilang customer ka-adventure. What's up ka-adventure? Karon mamahaw ko ron tatad ka-adventure diri sa kamam. Prepare na ang pamahaw ka-adventure. Order ra gyud ginangoy ka-adventure kay karon panahon na wa kayo halin sa buwad tungod sa kadagang pista. Manang atong galon si ma'am. Okay. Ma'am, na ba kay buwad? Pero mukha ni kagabon kag pinikas. Kay atong takso. Isa nga nato, ma'am, isa nga nato. Linda Yunson. Okay ka-adventure na ako sa tindahan ni Ma'am Linda Yunson diri sa Barangay Corazon. Ya karon ka-adventure, mamahaw na ka-adventure magmukbang sa taog kanang mga kog sabaw ma'am sa Bisaya. Ya ka-adventure gi-prepare na ang akong pamahaw. Buotan niyo akong kinakusli si Ma'am Linda ba? Mali si Ma'am Linda, malitig palit sa akong buwad ka-adventure every week. Taga semana. Ari ko diri every Saturday ka-adventure. Nako din sa tindahan ni Ma'am Linda. Matag-butag gabi hapit ko diri unya. Niuli ni sayo man ko og lakaw sa balay ka-adventure. Manang karon ari ko mamahaw diri magmukbang ko og pansit ka-adventure. Balik Jess nga pansit, unya balik Jess puro nga loto. Okay, what's up ka-adventure? Anay, mo tubig, ma'am? Tubig? Ice-water lang, bebe. Dua, ma'am. Dua ka ice-water. Pat ko ice-water ka-adventure. Ka-adventure mo na kinabuhi sa biyahidor ka-adventure. Everyday routine ka-adventure. At ko ice-water ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Kan ka-adventure magmukbang taog. Pansit ka-adventure. Tangtang sa tag mas at kay magbukbang tag pansit karon ka-adventure. Nya di na ta mo gamit og kutsarag tinidor kay aron ka ka-adventure dito kamuto lang ka-adventure. Nya na nga ipo ma'am sabaw. Salamat ma'am. Ma'am Linda, kinakusgan diri sa Corazon na yan, tindahan diri sa Corazon. Every week ka-adventure kausa ko mari matag Sabado ka-adventure. Usahay kung di pa ko kapamahaw sa bahay. Musayo ko og biyahe ka-adventure kay kani si Ma'am Linda tikwa po nagbuwad ka-adventure akong suki. Sa ka-adventure mamahaw ta og magbukbang tagpansit nakanay with sa kauban loto ka-adventure na loto kauban. Okay, what's up ka-adventure? Mamahaw ta ninyo. Ano kaya pag pansit? Kaya sa akin, ma'am. Kami, wala na kabuok. Init pa kayo yung sabaw. Sa ka-adventure
Ulong adventure, nagmukbang ko karon og pansit diri sa tindahan ni Ma'am Linda. Wala nante. Solo 3 kilo dam. Tayo kamay, dito na ibilin. Pulis ako sa kaluto. Ito nga, luto mambe. What's up, Kadbenjon? Ako karon sa tindahan ni Ma'am Linda diri sa Barangay Corazon. Namahaw ko Kadbenjon, nagbukbang ko og pansit. Mani pansit Kadbenjon kay bato-bato ra. What's up, Kadbenjon? Namahaw ko diri sa tindahan ni Ma'am Linda. Nagmukbang ko kadang pansit Kadbenjon. Palong life ng pansit kad palong life. Sabali sa sabaw. Ay nagsabaw ni Ma'am Linda. May man niya buotan kayo ng tindira diri si Ma'am Linda. Kay nangay ko sabaw kita og sabaw. Nangay ko saging itagan ko saging. Buotan yun na Kadbenjon nakita nako. Shout out ko ni Ma'am Linda ug sa iyang pamilya diri sa Barangay Corazon, lungsod sa San Miguel, Kadbenjon. Mogel. Kadbenjon,
malingot-lingot po ko sa pagbukbang na pansit. Ay karon ka-adventure magtimbang nako sa gi-order ni Ma'am Linda nga buwad ka-adventure. What's up ka-adventure? Ako karon sa Barangay Corazon, lungsod sa ako man siya si Ma'am Suki, si Ma'am Linda diri sa Barangay Corazon. Okay, shout out ko sa akong mga follower nga way huno ang suporta. Hilabi na sa akong mga igsoon, shout out yung tanan. O sa akong mga friend, mga tanang nag-subscribe sa akong channel na iabot na og 1,300. Shout out niyo tanan sa inyong suporta, daghang salamat. Og adventure magtimbang na kog buhat. What's up ka-adventure? Nagtimbang karon man say gi-order ni Ma'am Linda kining gitawag og flying fish, kining bangsi ka-adventure nga pinakas. Ka-adventure, nagkilo na ko. 4 na kilo gikuha ni Ma'am ka-adventure. Karon tagtaod, biyahe na ko ka-adventure. What's up ka-adventure? Karon sa Barangay Corazon, lungsod sa San Miguel, Bohol. Karon ka-adventure na itay atong suki nga ipalit ng buwan. Ka-adventure ato na ning ihatod ni Ma'am Linda ang iyang gi-order nga 4 ka kilo nga buhat. Asa ni ibutang Ma'am Linda? Okay. Na si Ma'am Linda. Ka-adventure mo pa jud kuan kanang paghuman og takos sa buhat ni Ma'am Linda. Ari dili ibutang Ma'am? Oy, what's up ka-adventure? Mo ni siya kinabuhi sa biyahidor. Matag adto ka-adventure magdaking kog buhat unya
every Saturday ka adventure Sabado ari ko kani Ma'am Linda. Og di ko kapamahaw ini kabuntag. Sabay ari ko mamahaw sa iyang restaurant diri ni Ma'am Linda ka adventure kay lamian ang iyang pansit ka adventure. Long life gyud ang iyang pansit kanang magpangita gyud tas pansit ni Ma'am Linda ka adventure. Okay, what's up ka adventure? Nakoron sa tindahan ni Ma'am Linda. Makita karon ka adventure diri sa Barangay Corazon, lungsod sa San Miguel ka adventure. Minusin na lang sa kaon, ma'am. Mag-adventure, mabayad na si ma'am sa buwad. Ito makita karon. Okay, salamat Ma'am Linda sa sunod na pod. May ka-adventure naigibayad ni Ma'am Linda sa buwad. Amo ni siya kinabuhi sa biyahidor ka-adventure. Every day daking ko buwad unya. Taga Sabado ari ko sa tindahan ni Ma'am Linda. Unya kung gutomon nganing kanang alas 9 na kapin sa oras, gutom jud ka-adventure mo nang nihapit ko diri ganina. Nakapamahaw ko ganin diri ka-adventure. Adventure ato nang gihatdan si Ma'am og buwad ka-adventure. Karon manira na ko kay mudaking na pugbuad ka adventure mo ni siya kinabuhi sa biyahidor at sa ni pahilungan ning atong gamit ning timbangan ka adventure nga manira ta kay abog ka adventure nga nang magbiyahe abog kayo man ang atong gidala pag ka adventure pagkaon mo nang kung siya ka adventure na jud siya sirado para ang abog dili makasud sa kwan ka adventure sa sakyanan kay ang gidala ka adventure buwad ni siya ka adventure nga para sa mga katawhan para ang siyang gi-share ka adventure kay ang abog dili kasod para ang buwad dili siya maabogan ka adventure kay kaning buwad ka adventure mo na siya kanunon sa mga katawhan. Oy ka adventure maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagan nga video. Salamat ka adventure, God bless.